Day. Nailin. Good morning. Good morning, Nailin. Good morning, Day. Diyan na po ko. Diyan na po ming dosa dyan na di ay. Good morning nitong tanan. Katong naglantaw sa among mga video. Nasa dyan na. Mag-greet dyan, mama. Good morning. Good morning, ma. Good morning, ma. Good morning ko ng mama. Alit diya sa Manila. Diya sa dyan na di ah. Gibiling na dari sa Yana kay at sinanay nila kausad ng tulungso datos kuanday baryo kay kuanday ron maghatag ro silang ilang mga senior citizen da mawala dito man ko Nailin. nga ang di mga pwede mo bang nanay da mabalik ko tos nanay ron kay magkuha man tog papel palang tatay magpanog magpantog atong session. Nga dahil gibiling kay mga tao na tos bahay nga tuog pa. Nailin. Namahon na ka day? Hindi mo suha. Okay. Mago. Nangutan kagutan katong paano utanin ng koloroy nga batong. Okay, nakautan naman destroy sa batong ni nanay datong nga magi gadin nagkakuha na. Nakalaoy na. Nang ka day, hingan kasutan nga batong day. Tinuod. Grabe, hingan sa utan nga batong. Bitaw kan sa liana mukaan manig mga utan pero dito sa liana din mukaag buwad bisagan Kung sa Nailin. ikaw bisagan sa pang buwara diha sa dagko pang buwad dito sa mukaag buwad pero utan mukaan na siya dara ali mong anak dia ja katong gingan ni Ma'am Lilian ang Madam Lilian tinuod itong ipang mingaw mi nimo kay katong niaging tuig pagbot ng purami dan himanjud ka. Dito ka na mo makaliptan bisang putuan na kasdapan. Dito ka na mo makaliptan kay buutan mo ka, madam. Sabi na sa liana na. Mutasan yan. Ano sa kunos madam Ate Lilian mo uli. Sige pangutan na. Ano sa kunong kakauli diha madam. Kamusta man ka diha? Kami dari maghapon. Maghapon das nangka. Kanunay bitaw. Nangasanay to nanay Nailin. Mato dito sa naiskuan ato sa presidente nila sa citizen kay mo papel kay papel mga satay kay sa tayo mo ban kasi sa tayo okay ra man pud sa tayo tag balon kay namay motor dito sa mo ban manon sila nay magwanta sa nay kuwag papel kay jari patamar kan tatay Nailin. day ano man Love you, Nailin. I love you po day na nasa kanimo hawid-hawiran Sorry. Sorry. O shout out day ko diha sa katong mga tanang nag-comment sa hang vlog katong pagbirthday plurami. Salamat yung tanan di na mo natag sa tagsaon. Nailin. Kinsa mo huday. Libat naman ka. Libat ako nuko. Libat mandaan. Bitaw. Talawon ko be. Kundi ay ang adto ag kanang naay garden ni nanay. Ang talawon kay ang nakita suri ganihan nang uha na magbatong ang tanawon tong palit sa og kanang patula aw kanang ato balantiyong bato og kanang patula og kanang nanag na ba kay kung pay mo unang utan bitaw kay ganiha giutang roy dilawoy ni batong mo tuning kasalyana ang tanawon nagpalit sa og naano ba kay ako na poy magluto palit sa butang itlog kay kaning garden lagi mado na lang manay way laing malingi naay madaw-daw nga tuwas bitok kada adlaw kay katong bitok kinahanglan mo nagtuwa sa day I love you day mo ban ka na ha ato sa garden na lay ana naman ka kaniwan tan-aw na kog naanabay palig sa dagko na ba ban ka ha ana naman ka kay matulad to aguan patula na nakabunga lang sa patulang nanay na sa kapuno duha pagpalidza namuhak na pod muhak na pagpalidza sa agkuan patula lagi na patula di una na munga gabagdo naman na mayuwan mo ni kato nga manggi buuan kaluis Ginoo na kautan na jud mi sa agbatong gali to agbatong to agunang buangas batong na daghan nagbuak agbatong nagbuak agbatong na iutan ang luy aguban ganiha
Utang na uy ag batong. Sunod na yung mamunga. Kaya na pong kuan. Tapos ay alugbati na. Salamat kay nagwan-uwan. Kay igwa pa iwan ron. Mamukbo ng tapog ko. Ada ka nagbunga. Ag buwak ag patula lagi. Sunod na. Kaya na pong kuan. Mga okra na pa doon naman day. Mga okra na nay. Okra. Ang kamatis wa pala to. Pag tao kamatis na sa rakat to. Nga mo to maglakaw na wa man ma. Tamni ditso. Mao ni. Sunod na yung dali raman yung okra mo nga. Kamatis. Atong hang giday giwad bitaw nagwad kog buntag tong kamis dari hang explore mi dito. Kamatis na. Ako ani day lapit ubos. Ubos sa kuan. Sa nasangat sa kupa nga tinumba. Sa mga ubos. Na may mamalit og tanon kanina may mga tanan mang gagmay. Bahala gagmay basta kalunay. A few moments later. Balik kang batutos, be. Nas liksian. Hala maapsan pa ng liksian si oy. Maapsan na sa maraming liksian. Tao lang bokton. Banang makasuman di ha? Ushi, bahong inunan. Miss, inunan. Di nagsabaw sa Pag ni pagligo, bahong nauwi. inunan, be. Aga ko tapa kami. Bahong ko ang pinirito. Marang haliksik bigawan, no? Aga ko pero sale. Mura mas naik yung kuan. Ganyan? Maritis. Ilan yan? Ilan to? Bilangin mo. Ito ano to? 1, 2, 3. Kay. Ano man? Naglupos-lupos? Naglupos-lupos? Uy. Ay, sa. Labi. Wala na ang kuha ni. Pag unang sa na, dito sundang, nagrat. Di pag nigawas na ko ron, sumangil ko, tago ko diha ang gili. Mas tingro dito tig. Na kay malugpitan na sa tapo rami. Hirap na. Na, hindi na kaginawa. Kung sa panaros ka. Ang pante ko, be? Ha? Mahadang na po rami. Di rin ba ko kapagang ni mo? Bugat ka, anong kulay na panty suot mo? Pink? Hala. Pink nga. Pero nabasa dyan ko, gabi. Pink? Ay, Sige, sa ay. Hala. Ay, sabi ba kita gublop dito? Tama na, tago mo na yan. Panty mo. Pink tinad. Pink. Kaninong panty yan? Kay Tita Prame? Hindi, mami. O mami? Ninakaw mo? Hoy! Ninakaw mo panting mami? Ha? Huwag, Bing. Nag-edit ako. Nahirapan ako sa buhay ko dito. Tatalon talaga ako sa building. Sige. Nabuntas ba? Uy, nang masayros sa gani di ay? Ano na yung magtugtog? Yan, nurig banig! Palit kami! Nagpila mo na! Nurig mo surig banig na, palit mo, yar! Ubag mo naging mata? Ha? Ubag mata? Wag ka to. Mura magbadi. Hilak. Ihatdan mi ko nangka. Kayo ba? Mamang ka nang hatag sibuyas. Hatag dog ni yun. Nawa na sibuyas laman. Sasay naman sibuyas. Yung hatag bro pinagkaon. Mora na ang humbang grabe nga miya. Ka. Yung tuk niya nang makakaon ka. Kaya ang gina. Di man nga. Ano ka magtuk? Huwag kalami ba? Kinken. Nakay sikretong gitago kino.